Balitang Espesyal. Israeli soldier giimbestigahan gumikan sa pagguba sa ribulto ni Jesus Christ. Si katrabang Rybox sa istorya niini. Gikumpirma sa Israel Defense Forces kining tinuod nga hulagway nga nagpakita sa usa ka soldado nga nagbungkag sa rebulto ni Jesus Christ dito ni sa habagatang Lebanon. Matod pa sa report, kining insidente na hitabo ni Kristohan og baryo sa Deb duol sa utlanan sa Israel. Giingon sa militar nga seryoso nilang gitan-aw ang mao panghitabo ug dili kini angay sa pamatasan sa ilang mga tropa. Gipahigayon ang investigasyon ug isaan nga dunay angay nga aksyon batok kining soldado nga nalambigit samtang nang tinabangay usab sila aron mabalik ang nadaot nga maong rebulto. Nahisang ang tensyon sa lugar human sa pagpangi tali sa Israel ug mga puwersa nga gisuportaan sa Iran lakip na ang kining Hezbollah. Kaya sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pagturbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagid si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og klavuwas ka kama sa Yes to Health. 30 minutos sa pa inyong labing-labing pagturbo na kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rybox alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita.